Hello, what's up mga guys? No, maayong hapon. So, nanginhas na sa tadrigas kangkungan guys. Nanginhas ta. Wala na tayo budget. Muha dag kangkungan ni kay na-extend sa bunang trabaho. Sige rag-extend. Asawa na to ani, nagduda na to. Natay ko Andre. Kulo kadidang. Ganahan yung kunong karig Bohol. Ganahan yang paniya may nagsugo nato nga ari ta asay. Nawa. Wa na mi budget. Muha na ko kangkong. Oh. Kalaay. Ay, kalaay kabuha. Ato asawa nagduda na to. Labi na kita ka-reply. Ningon pa nga. Basig na pikas ko na usap na pikas ba eh. Ano ka maghimog. Kuan dia dautan. Kuan suwa na gamig kangkong ani. Kapaitas ko na buhi eh. Kangkong na lang. Ano yung kaon ba siguro ni? Baho na siguro ni. Puso ba na? Kuan mo ni. Mura gibutang ra diri ba nya ang kahibaw. Basig balik ko sa iya wa man balik ka dai. Basta gipautan unta ni wa man sa mag-ingon nga utanan ninyo. Lami ra punta kayo ni. So it's my favorite. So mag-add kangkong guys. Parang lamok. Ang kamot at makaon. Kaon-kaon sa lamok.
Ay. May gani kinapay kangkong dre wa. Taong sagbot. Ibang mga guys. Lights. Kangkong. Kita lagi tagpaagi ani makasudan. Oh, dara guys, luto na ang kuan. Ay nang latan. Ang iyahang ang kuan kani ko do. Gawas kong kuan. Mura rag simihap cook ba ang kung imuhang tawag ani imong matikaan ra. Luto ng tangkong na to. Oh. Wow, gipaningot ako. Di kabaylo ang tabaw tangkong oy. Ah. So wa na busog na ta guys. Thank you kayo. Yung sa tubig. Uy, palihog kog subscribe dia guys. Kalimot ko da. Subscribe lang ba. Daog busog na ang bitok.